check. Sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Wala ila. Itaas mga kamay! Change color. Walay ka, Maria. Alak, change color, disco. Woo! Hi guys, hi miss. Stop, come on. Hey! Alright, kadyo lang na inanawag sa ko. Kamu sa intro diha. Good morning. Good morning. Good evening. Hey, good morning. Nasa Pasig. Good evening guys. How are you guys? Hi, happy Thursday. And Wait again, lang. Ano yan? Before magsugod ang tanan, pakituplok sa share, pakituplok sa share. Pakituplok sa share sa diha, be. Be, ako magtuplok ko. wala po ka share, Kaldiyot. Share na mo, share guys. Kariyot lang, kariyot. Ayan. Pero na magano. Alright. Today is Thursday. Thursday July. karon. Aha. Pasas panahon oy. Di ko ganahan kay paspas kay ang panahon. Ay, God. Trabaho na po gadya. Ani ganahan kay ko gani schedule may na ko na next week. Dito na po ko mapuno na po ko reaction. Mo na akong buhaton. Next week ba? Tama. Saon. Lingaw ba ko ba nga mag-duty ko kay maka-create ko mga kuan ba TikTok, kala 20 pwede lagi 20 ako. 20 ako ka TikTok lagi sa sakadla, pwede kan may tamo. Ako wala ko ma-produce kung wala ko nagtrabaho, wala ko ma-produce, nagsige lang ko kuan. May na lang kung magtrabaho ta at least productive imong kuan ba, imong aura ba, itatag ko na ni Bi, ano ba? Naka-live na ba ito, diba? Naka-live na ba ito, diba? Oo. Ayun. Alright. Mga pamilya, mga migs, welcome sa atong Bawal Bugok Show. Bugok so, show. bawal ang bugok dani ha. Yes. Meaning, say meaning. Ay, no. Sorry. Again. Sorry. Nainanawag ang kuan. Si Marcoleta nanawag sa. Wow! Friendship? Si Marcoleta. Di, ginalang ko niya nga, ay lagka-heartburn kay ginagawa ko lang trabaho ko. May problema. Ikaw rin bahala ba? Close kayo. Di, mo nga mudaga kag senador do. Ikaw daw yahang leader sa Cagayan. 8:17 mga ka-BBS, mayong gabi ka natong tanan. May gabi, Thursday night. Thursday, basin na baguan na saan mo again na bago natong schedule na to. Tuesday, Thursday, tapos ang guest nato Sunday. Yon. Yan na lang mga tirada dia. Sila og time yan. Oga, Thursday man karon, gugmang giaha karon mga igala. Ha? Ay. Favorite. Yes, nanapod tayo laing letter sender nato sa mahatag og kahayag mga igala sa iyong dugay ra nga gidala nga bugat kayo nga gatabyog-tabyog mga igala. Uy, sana all katabyog-tabyog mga igala. Sana all katabyog. Oga, syempre basing mabaguan mo ang BBS show, medyo may pagka-green ha, tapos usahay medyo yellowish. Tapos ay medyo may pagka-brown gamay. Tapos ay pula-pula, dugo na isagol. Usay, Herb, puting-puti man, Herb. Usay puti-puti, may gala. Nako, anyway, mga kapamilya. Grabe kayong. Dagang kayo nag-PM sa ko ha. Palihog sa tanan mga ka-BBS na to. Nag-shoutout na ba to sa mga first owner na to? Okay, shoutout sa na to sila. Tapos palihog paki-share na yon. Kay unya nga atong sharer mo atong Tagalog pa-load na sad. Alright. Yan. Francis Loperte, si Angel Abaw. Si Francis Loperte nagtanaw? Na. Nadayon maging kasalani, wa pang maden ang kasalani. Tungod sa COVID. Yapon. Ayan. Si gwapa nga si Marigold, si gwapo nga si Rosel Ibonya, Trevor Cloma,
Ambot lang kung gwapo ba ni. Lain di ba? Yeah. Dante Melendez Jr., Ruel Acuzar, nga sigig pang Acuzar. Figurasyon Christopher Ross, Jackie Dalayhon, ang Diyos. Palihan ko. Roel mana si Marigold, si Laryang. Si Laryang, si Marigold, si Joshua Dubluis. Uy, Dubluis family daw. Hi siya. Hello. Rosana Agusan Esparcia. Oy, gwapa na, gwapa kayo na. Ay, syempre. Liwat na siyang anak. Oo, sa kuan, kinamanghuran. Dili kay sa eldest din. Arnie Patalinghog Jr. Tapos Honyo Asiete. Onyo Asiete, si Da Zarzosa, Philip Delgado. Si Golden Towers, Golden Towers. Race and Capio dayan. Kitsa pa man na diya. Dugang. Capio ni mo. Sa Si Capio ni Marigold. mo. Capio ni mo. Si Janie. Ayan. Adrian Jamie. Banyares. And si Clyde Aquino, ladies and gentlemen. Hi, Hi, Clyde. Mugas Uy, ka hinga na gid Brad. na. Hinga na gid na mag-host na. Ladies and gentlemen, ana. Pwede. Pinaka-cliche na siya. Pinaka-cliche na siya sa mag-host, no? It's generic. Generic na Hi, good yan. evening, ladies and gentlemen. Without further ado, kanang mga without further ado. Without further ado, kana yun. I do it for you, ana. Kanta mo na. Sorry. Everything I do. Isa pinaan din ni Be, si, di ko Ay, mabasang kalodi. uban ba? Ayan. Sa Gilayan, Sama Pambang. na yung mga internet ay galuding mo na ay. Si Bert Soy. Sorry. Bert Soy. Minsang internet arp. Me. Si Janie, hi kay Janie. Hoy, hi, Jeannie. Jeannie I miss you. Fialelli, Jean Rosie Fialelli. Yeah. Aba na yan. Kaya pa yung Rosie. Si Sakilayan Fambam. Okay ba? Darling. Russell Ibonian, Race Capio, hi madam. Yes. Si Philip, sila. Si Carl Cartagena. Sige guys, share na ninyo guys. Sige na guys, Sige na guys. Pag-share na, Share na guys, Please. para madagan guys, please guys. Welcome sa mga bagong pasok, Ang mga share lang nato din may gala, Share nato din nato may gala. Okay, kamoy makadaog later. Okay. Paliglang ko Pakilista sa na mga mga sharer, Sure buyer. sa mga dalaga o mga dalagang ina, no, ay pakimain lang, pakimain. Mine. Sure buyer, bayad bukas. Sure buyer, bayad bukas. Arnie pa talaga yung Saniel mo ba ni taga IBCBN eh? Wah, mirese, taga IBCBN. Familiar. Di ko sure, ha? Taga IBCBN eh. Wah, mirese ni mo do. Wow. Langay kayong hearing, no? Langay kayo, no? Basta Webes, Thursday jud na. Uy, nakabalo na gid si Dante Pilapil, Basta Webes, Thursday gid na siya may gala, ha? Kabalo na gid Paki-block ko sa iya kay kabalo na siya. Paki-block. Grabe may gala. Okay. Before ta sa tunggog mangyag, naba mo yung mga ginagmay sa nga mga pangutana dia. Tagalan to sila mga higayon, ng mga Natay celebrity in the house. Natay celebrity in the house. Nay, Clyde Aquino. Oh my God! Grabe gid may gala partiha gi kayo. I-guess na ni. Sunod. Approve na ni Clyde. Approve na Clyde. Approve na. Okay na siya. Oy, Clyde Aquino. Ina na si Clyde Aquino nga siya sunod. Nga mag-guess na to, karong Sunday. Karong Sunday gani. My Approve na God. siya. Di ba, Brad? Kani si Clyde ba? Morning type nga naong ni Clyde ba nga kanang usahay makalimot ka ba unsay imong gender? Makalimot ka usahay? Mo ba? Delikado. Delikado. Mo dito last time nagkita mo kay murag lahi mo hang kuan. Nakita mi, last mi nakita nga gig sa kuan sa Malay-Balay. Pagtanaw nimo ba kana bitong long hair nga lalaki nga hinlo nga murag model og kuan. Hinlo gidaya. Kantahan mo gidayon ka. Pagkantanan niya ayay wala na dito na dayon may gala na kuan. Uy kadjud lang sa mga unsay ko babae ko lalaki ana ba. Libong na rin ka sa gender. Delikado ang gender may gala. Nako na ganina Brad, eksena ganina Brad diri So nagtapok ang mga bikers. Siyempre kabalo na ka sa mga tao magtapok-tapok tapos magsistorya tapos
Naging yung mga joke-joke. Di ba? Ano man na. Kato si na. Sus, kaya na may isang medyo idaran na medyo ni-retire na ng bike. Okay. So, siyempre, may siya nga, kami sa una, nga nag-permission na, bike mi sa una, bulwa, padulong lumbia, na, grabe mo mga bike. Grabe yan kuan. Siyempre, minaw talang, kay senior ba ya? Retire naman sa karon kay medyo ganda na, grabe nga ba, sus, nikalit, ito na sa ingon ba nga, pero bay, sus, ako, biker magigo. Pero, nagi one time yun bay, kasi karon na-prove yun ako, nga pusay, mangihi ba mi, magkita, sus, basta biker bay, gamay yun na og junior bay. Mo ba? Sus! Basta nangatawang uban na isa katawa dito sa kilid, wag yun mo katawa bay. Mo ba na-hurt? Ano? Na-hurt. Tapos si katawa ta. Di na kuan man na tinod. Grabe gid ani pag hantod nabungkag na lang sila guys. Wag gid siya mo katawa to nga joke, na hurt. Oo, basta daw mga biker. Ambot lang ako gilabay ko diretso akong bike oy. Di ba Gilabay na ako ng bike. Biker ka. Mo galing gilabay na ako, dili pa lang ko biker, gamay na usaon na lang mag-biker pag yugo. Di makakwanda na siya, makagamay og samot earth kay uplok. Mao galing. Malata maguna siya, malata. Luwi kayo ang ano. Ang babae pa na guys, iwa. na minado gyud guys. Moamin naman gyud ko guys. Ako Pilipino man gyud ko may gala akong height pila repay. Ako aminado nako. Wala din ako maghinambog kani ako di gyud ni dako gyud. Compared ana ni Master Poppy lugar. Oo, ang ulo lang gyud ani murag termos pero pero kabalo ka. Dugay mahulbot no. Ya ni mo makita Earth nga ko nga nakoy amigo Brad, medyo mo gyapon medyo dili kung nay gifted child, nay ungifted child. Dahil gino ni mo mailan ba kanang paghubo ni mo ba? Kanang bag-umong minyo, paghubo. Diyan ni mo ma-determine ang unsay reaction sa asawa kung love kaniya or dili, Brad. Pag medyo gamay si Junior, Brad, paghubo. Paghubo ni mo, pag ana sa asawa, oh my God. Mag-react yan na siya mayo, Brad, nga ba? Di niya madawat, Brad. Bulag ta. Di makatagong satisfaction. Dili ni. Klaro kayo, Brad, nga yan tumuog tinguha, Brad, ang imorang Junior. Walay gugma na. Ayay. Mo ba? Pero kung gugmaan gali na, wagi problema. Paghubo ni mo, normal. Medyo muriak po na. Dili na tama makak. May yung na, oh my God. Tapos tutukon na niya, or tutukan yun na nagmayo imong gamay nga Junior. You know? Pag aksog tutok, tungod kay naman kay love. May yung ka nga, well, at least imong itlog dako. Diba? Kasagara, mo na nakalami ba if you love the person, you will see the other side of the story. Mangita kag for example, kung ang imong asawa nagluto og cake nga way lami, pero tungod kay love nimo sa mo yung kag way lami man, honest ka. Medyo mahart ang asawa, may maningang ay kabala ka. Lami man sa na imong pagka-decorate sa icing. Oh. Icing. Oh, naging ana. So ikaw paghubo, my God, gamay si Junior. Pero tutukan gini na balik. May gina sa at least ako kag itlog. Oh, di ba? Na-appreciate niya. Diba? Di ba? Pagkasulis niya, mubugdo ang itlog. Di ba mo rin, gabig dako. Uy, nga na ng mga doktor karon ba? Nagpa-check up. Nga na, Dok. Sa mandok, kaya pa ni padakoon, Dok. Kabalo ka. Sa tiyon anay lang. Pwede yun na padakoon, pero mo dako ginagasto yun. Pero na may medyo barato lang. Sa mandok, paghahion ang imong itlog. Sorry, Maria. That was a very awkward. That was a very awkward intro. O, saan nakulat ang asawa? Nakulat ang asawa na, ha? Ay, sige lang, kay muda ko pa man na. Iyoy, muna ni. Muna na, maximum na. Actually, hard na ni. Actually, nihubag. Nagproblema galing ko kay nihubag ni. Oh my God, guys. Ingon sa bawion na lang sa dila nga murag labakara. Wow. Ay, kana. Mo na gingon nga.
Kadyo lang. Sa to, lain-lain o paagi pasok ka ang Iring. O tanawa, basta nga nga topic, tanawa, 121 views in sige na. Jesus. Basta nga na mga topic. Pailalagyan din sila da. Oh, tutoy na sa itong topic sunod, tutoy na sa. Uy, tungod sa atong topic, nag-watch karon si Donel Dadia. Oy, Donel Dadya. Sus, ginoo ko. Ay, ang bugiro kay Erp. Bago ang bike, Erp. Bago ang bike. Lagi kita ko sa iyang ano. Ang bugiro kayo. Ang iya daw ang buhaton, pwede daw maguba, di niya gamiton. Mayo. So, biker po si Sir Donel. Biker sa Nelpod. Oh, ambot lang kung nabala ka ba siya. Kay basta biker, gi-confirm man na mugamay gyud. Dili, bay. Kabalo kang anong di na siya ka-bike. Kasangguyan gyud permi, masangguyan. Pwede. Nailan man nimo kay nagtry siya nalibang dito sa kanang walay CR, nilingkod lang siya sa dito sa daplin sa dagat. Nahugaw ang itlog. So nisang niya. Unsay pasabot nagkatawa. Kadto lang unsay pasabot aning kuan, gamay lagi pero murag uhong asi Uhong uy. Ano sa ni sila ba? Pareho tong gamay burn pero murag uhong. Be unsay uhong? Be. Unsay uhong? Si Uhong. Ay, shoutout kay Sir Jess sa Ligumba. Sir Jess! Grabe at di kay Sir Jess, oh. Siya nga lapad man ang dila. Hala. Sumpo? Ayan, sililing ka ng murag siyem ba? Murag uhong. Ala. Ingon siya, anak? Ala, saka na. Wala yung mushroom. Mushroom daw. Mushroom! Oh, chicks me. May ginis chicks me, oh. Hala, grabe kasi chicks me. Kumusta ang mga uhong diha sa Japan, chicks me? Gamay gulo, dagkog ulo. Chicks me, ha? Uy, mga babae may kabaluan na, oh. Mushroom, Mushroom din. Kaya na ako munang kuan sila, cultivate sila mushroom sa kuan ba, garden ba. Murag na gina sila tutukan per me every day. Mushroom here, mushroom there, mushroom everywhere. Ohong. Mutila pa daw siya. Ohong daw ang ulo, Erp kay. Bisag gamay na siya, pag ana Erp, agay, mubangil man. Mubangil. Apa problema na pag-uan ba, pag tanggal na dayon. Uy! Na dayon. Dito na din, agaga. Ohong pero si chicks may pa ohong pero masangit. Si Donel taas daw kag dila Joe. Lah, nagchula na mo ni Donel Joe. Ay, Brad, ikaw Brad kay mo giga. Murag angkla pwede gamay-gamay lang niya mo pero hiwi man sa basta lagi nga niyang topic, basta nga nilaging topic lagi di maglisod tagbasa sa comment kay ga mag-flash pas kayo. Ka-participate na dayon? Mao lagi. Ganahan kay sila. Sige, tutoy na sa ng istorya. Sige. Hindi na ito magpagyahan kanina ng topic. Nagdoko-doko si Maria sa kanan. Gisirado diretso ni Maria ang Lagos pa yung nagtutoy itong istoryahan. Okay lang. Wala na itong topic around Thursday night tutoy. Wala scientific ana nga. Dili tinuod kung unsay color sa Lagos sa babae mo color sa nipple, dili na tinuod. Dili na. Siko noon. Be pakita mi sa mong Lagos manebe. Wow, very pink. Ingon daw po nila kay kung lagom imong sa lalaki, sa ubos po daw sa babae kay kuan. Kung lagom ang Sir, kung lagom daw ang tuhod sa babae kay lagom po daw ang ubos nila. Mo ba? Kung makakita ka og tuhod nga puti, my God, magiging guro ang color ka pink. Oh my God. Fake news, Joe. Fake news. Fake news. Nay one time, puti kayo. Pagtanan ako, wow. Asa ko. Dito ka nasayop. Nagamit ang buhat sa gluta. Whitening, nag-whitening na buhat siya tuhod. Amo na yung mga mga laki, hilig og mga puti upa pero ipadaplin lang gihapon, di ko kasabot. Wow ka. Di kasabot ninyo. Nga naman mo, boys. Ano man ha?
Bira, bisa kung saan topic, wala yung MTRCB dire, mao galing. Gamay pero yayay. Yay. Okay. Before sa, sige, isa pa yung mga kwanda, be. Isa pa yung mga Murag pangutana okra. da, before sa gumangyak nga to letter of the day. Adapaw. Before na magsugod guys, magkuhan sa ta opening prayer. Ang pambansang awit. Konsensya tanan. Kalain man. Before ta magumangyak, kung sa pa yung mga pangutanan ninyo da. Taas og dila, mushroom, okay. Uhong ang ulo. Uhong ang ulo. Okay. Uy, naman po day si Marcos Chester Tambis Crisostomo po day. Ay, kinagahian. Bahala gamay, basta lubong sa muhon. Alang yaka. Idol ka na ko ni si Marcos may galang. Kung ba nga bata? Ingo na ba sa sweeto lagi kay si panahon. Maria. Panahon pa ni Marcos Chester Tambis Crisostomo sa Mugs pa na siya. Antod karon nga kulba na kay purma mga gala. Believe ko. So unsa man confirm na Sunday si Kanina. Clyde? Oh, confirm na si Clyde Sunday. Sunday Clyde. Ganina, nakita ka itong nag-trending karon sa kuan, katong mga vlogger na nag-trending. Ano 'yun? Anong Katong tulo sila kabuok, naibayat na si istorya, tapos ang duha ka mag-partner, Katong lang kamot. Nabro nagkinutay. Nice. Ay, ito Nice si Mary kayo. Light o si Roy. Bro, ang sama yung feeling na ako, para sa ako, respeto man to sa iya, pero abi nila wala takabalo manggod, gi-blind ang nasa. labi na. Ang mga viewers ba, marag gi-blind lang ba, marag, di ba, hot man yun ang ingana, gyapon nga mga moments. Mga dream, mga dream. Ang vlog man sad kay 100 shots biya sad to, diba? 100 shots with Q&A nilang duha. So para sa ako, magbuyapan sila, pero ang nakapan lang na karon ang ilang consequences, mo ginay matuanan na ron. Uy, sa Baywang naman doon naghawid. Baywang. Trending na sila. Mary Light. Ako. Nabare baywang nga mag-ana og galit Ako. tapos mo ana dayan. Ako. Sa akong mga experience, klaro kayo sa CCTV. Ang naitabo ato, rub out yun to. Rob. Pero gitindog ba ito siya? Rob Ibang man iyang to nga, Rob. giplastar. Rub. Klaro kayo to. Rob dito, rub out. Chester. Napa mo yung video diya sa ato to? Sige, na sila yung nakita ba? Dili naman na kailangan i-send donel. Kuan ra man na siya, i-search ra man na nimo ang Search katong na nimo. mga Sige daw, tanaw daw ang link diya. I-share na to sa kuan ba? I-share daw sa So, atong di kuan. ko ayoko. Wait lang, guys. i-search lang ang kuan Roy ROI and Try, like ha? ROI and Yeah. Light. I know. Dili. Ay, isa lang, Sus ha? mga hinay. Tanan na ba? Pero klaro kayo eh. klaro kaya? Biya to tanawon may gala. Uy, naminaw na nagtrabaho sa DZMM Teleradyo. Makamingaw ang vibe sa MORCDO. I'm working here sa DZMM Teleradyo. So, Uy! silingan ra namo. Pa-enable daw. Pero, Pa-enable. lahi ra gyud ang MORCDO. Robrian Rubrica. Sir, salamat. Uy, Ayun na, si Rob. sir! Rob! Anong nga to nanganak mi sir? Wala lagi ka. Pa-able daw po, Mr. Chair. Okay, sorry. Yan. I-share screen ko po, Mr. Chair. Mo ni siya may gala nga kamulo og vlog, kamulo pog operasyon sa likod, ha? Hay, usa man na Maria. Na-raid na game mo. So, Ay, sa. anong loading manggang Mac man na? Lugi. Amo ang koneksyon. Internet connection ang pasabot. Yes. Araw. Nara. Kamo daw dyan, sige pakitan na. Before ko sa gumangya, tanaw na ninyo may gala, kung nabagay ka kay tabo sa likod, ha? Aha. Ayan na, ops. Okay. Full So screen. mag-uyab na sila sa likod. Sige, full screen. Ayan, Sige. okay. Shout out day kay Teddy Rebolos day. Oy, Teddy Boy! Napos sila bagong kanta ron. Ay, guys na po daw to na. Dili, ang style na to ba, para dili ta makapirate, pwede man ta mag-play mga kuan, mga original song diri, no? Original gani. Mga kuan Kuan na ikon play ni diri. kantaon. Nakapirate ditong sa una. Kanang dili kuan mo copyright. Copyrighted daw Uy. po isa. Hop, Tanaw, nitindog. Naro gitindog mga galaw. Tindog, Oh, pak. Bigig, giswak, bigig, three. Esa kay na ko anak dinhi sundamay. Hop, naraon ni Duli siya. Oh my God, so kaya.
Ay, pala tayo. Tanan lang sa kuan. Tanan lang. Time out yan sa kay. Grabe sila. Naragin. Tanan siya. Ang smile sa babae kay murag kuan jud kay I love it. Murag I love it. Oh my God. Pakigo gidaw. Kayon siya Igo gid. Bangag na sa lubot ana siya. Na blind mga igala ang I-full screen pala Maria, pwede mo na ma-full screen nata. Naro. Yan. Laira gid gusto gid niya. Para klaro ebidensya may ka. Ayon sa ebidensya. Tanaw, asa naman iyang lip. Asa na asa yang kamot. Iubusan na ako niya. Oops. Tabon-tabon si ate girl. Tabon, oops. Nagitan na. Na movement, Ang shoulder na movement may gala. Klaro kayo, nag-up and down ang movement. Shoulder. Yan, Of course, sure. Ayon sa ebidensya, nakita ang shoulder ng lalaki. Nag-ubos taas ang movement. Na blind ang host ng show. Dako. Hindi niya alam ang mga pangyayari. Up. Pakipos. Up. Ayan, balik gamay Maria, pakipos may gala. Balik gamay para makita may gala. Murag kikilig, may gala. Ayan na. Asa dapit, anyan. Okay, from the top. Pag-play na, pagsaka. Na movement. Okay. Ayan na. Ayan, nawala. Dakog roll ang pilawan ni ang kamot, pos. Kulitog, abot na bala pa. Ayon sa Soko, nakita ang kamot. Sa Baywang lagi daw na Asa ko'y Baywang, dapit, gibutang. Asay Baywang Asay Baywang, nadapit sa lubot ang Baywang? Si Baywang nasa Cagayan de Oro, Barangay Guapo, Baywan. Alay ito. Team song ano nga kanta kay kulitog, abot na ba? Kulitog, abot na ba? Ayan. Kulitog. Klaro. So, play balik. Continue. So, Mr. Chair, ayan o, klaro kayo. Accurate enough. Klaro. Mr. Chair, ayon po sa mga suspect, sabi po nila ay sponsor po yung KFC. Kaya po ginawa nila. Finger licking good. Licking good. Yes, Finger Your licking Honor. good. That's all, Your Honor. Mo nang sa mga mo nang kailangan dagko gyud ang mga pillow sa mga sala set. Tama no. Hindi ko magpalitan na oy sunod. Kada yung gagmay ko modalagan ako anak. Dili man kailangan dako og pilo. Katumang ganing amo way pilo. Buwan na lagi aton. Ay, grabe lagi nga topic ay 125 gyud. Ay nako my God. More. Grabe. Kaya tayo sa 150. 150 po tayo. 150 tayo i-edit po natin na maghubo. Ang next anigi ka na sa Pornhub na sunod nga video. Lord. Bagong scandal po. Ay sa oy, kuanda Pornhub nga video si Maria gyapon mag-share. Laptop ni sa akong papa, Lord. Share lang. Pag abri ni si mong papa na, huy, unsa man ni Jing? Ang ako lang, ngano ako na sa kamulo pag og live o kamulo og vlog? Live to live o vlog? Vlog. Di kay naubog naman to sila Earth. Basin dream nila. Bantay mo ng vlog nga kanang mag-shot mo 100 kabuok nga tequila or whatever shots you want with Q&A. Sumuto ang nahitabo sila ha. So sa matagtubag mo shot, ano lugar? Yeah. Dapat maabot sila Kung dili 100 matubag. shots before mahuman ng vlog. Walay dili matubag or kung mag-inom sila 100 kabuok. Amo ba? 100 shots? Yes, 100 shots Di plus katong Q&A. angle, basig eagle 99 rin lagi mo adto ang 100 mo to sa basig gilingkod gikulitod. rito sa atong angle noon kung gilingkod ra siguro to bi. Di, Mo to ikaw 100. ang akong kuan na to Earth, naggunit ra to siya, nag-squeeze lang ba? Squeeze dito sa pwede. Pero wala gid tingon nga kanang kuan. Pwede. Naana to sa lubot dapit hawid. Pero dito ra to ko to burag squeeze. Tama. Mo sila Di ko. duda nako. Nagpailo ra gyud tong bae. Nagpailo. Uy, basig na malihog lang nga katulon Dili, sa next Dili, pero hot. Sa next video man gud sa katong same day sa Instagram post na yellow iyang kuko.
Guys, confirm na nag-text. Nakabalo na kung sa reason. Yan Nag-text. ang ipabalik ang Almoranas. Niulpot. Niulpot ang Almoranas. Ibalik sa Almoranas, Biggie. Gawas na siya. Oh my God. Kaluod ba? Kita mo ato nagtambon siya ni ana babae. Ano siya? Hapit na gamay na lang. Hello, Salmon. Or pinawag siya nga, huy, buang lubot to. Tantong rin ay basa-basa o gilo, buwangat. Ay, kalibanga daw siya. Or kung sa tinuod yun to, feeling na ako ba ang yung gingon na to kay oh my God ba or something. Oh my God. Or you're so hot. Wala lang. Sige, tanaw na to ang reaction. Ang matara mo igi ko na term nagstorya to. Wala to yung Gilog gid Dubai kay ngano kay ang buhok pag anak sa buhok bitaw kay anak mo gido. Anak mo gido. Gilog gid do, di ba? Anak mo gid na. Grabe na gigay analysis. Oh my God. Basta kay nung ko college pa mi ganang gi ko nilingling atong kuan sayal niya nga maong ato sayal. Pamalakaw ng sayal gyud na. Di ko wala tong mga pants. Apiki kayo na, apiki. Tanaw dag sini dayon sayal, tanaw dag sini. Ay, guys ano? Guys ano? Di abida, dito rin ka sa pinakatungod. Sa cinema 3. Cinema 3. Dito rin ka mo tanaw sa kanang kuan king koy nga walay kuan, walay man. Walay kulos. Alauna balik-balik. Tang nakalami sa una kay wala may kuan, wala may ingon balag di ka mo gawas. Tulo ka balik-balikon. Alauna pa lang sulod na. Tipid kayo, abida. Dito rin ka sa pinaka-upper right, may kala. Wow. Ayaw tong tanawa mga Rosana Roses, mga Ayaw. Balaybong ayaw tong mga Joyce Jimenez. Ayaw. Klaro ra kayo mong tumungog tinguha na. Oo, Ito ayaw. ka sa mga King Koy ka mga gala. Mga Walt Disney. Dito ang bright. Tora ang bright pag ano sa entrance ba? Uy, asa man mo? Di, danimi sa kuan kaning Rosana Lion Roses King. at piling mo Lion King, bastos Lion kayo. Basta sa kaya halatara. Piling mo Lion bastos King. kayo sila dito. Dagang kay tao dito. Titanic ang Diyan gitara. ka sa Disney. Disney. Disney movie nga walay advertisement. Wow. Para wala kayo yung mananaw. Wala kayo nagkuhan. Ipikasen ang commercial. And if ever na mananaw, if ever Earth na mananaw, na mga bata, mga kuan. So, patay mali. Kay wala, murabag wala. Wala, mo galing. Way malis. Una siya bright diya. Utok ba? Ambon lang sa na style lang Maria karon nga style. Kata wala naman takabalo. Like namang good karon kay seat number. Nanay seat number. Na naman daw. May automated ang seat number. Urso pa bagay pong maghalok sulod sa sinihan lon? Sa inyong batch karon Maria? Wala pa na bagay pon? Wala Kanang chula? Nagyapon Earth. Ha? Napagay chula sa sinihan karon? Nagyapon na hitabo Kayo sa ba day na buhaton? Nagyapon Earth? Sa mingaw nga salida Earth. Napagyapon akong bisyo. Pero mingaw nga salida Earth, mingaw. Bisag kuan gani Bibo, nakalimot kay ko sa tong London Haspulen kato. Oo, kabalon sa ending ato. National gyapon. Maria, sa sinihan Maria. Asa nga sinihan Earth? Popi. Kitkay, Napoy, Napagaday. Sundrio. So confirm. So napagyapon Maria? Chula sa sinihan? Basta sleep ako sa Sleepy si Kalit. Asa ka na, sleepy si Kalit. Mga lamulaman mga nana ba mga paglalay sa kapiki kayo ba? Apiki magay na sa imo, Erp. Apiki magay na sa imo. Munang pitit atong mga uyab sa onar kay kablo na biya ka sa akong kulam mo eh. Abot taas kayo. Abot kamay. Abot kamay. Sumora to siya may gala. Alright. May exhibition. Sumora, nebot to sa yung ani kay naghilo na. Wala na itong topic. Balik na punta kay 99. Sige. Unsa na pa division na. Pambam sa Kilayan. Oy! Grabe si Boss sa OIC. Ilo dia nga boss Joey sa Kilayan. Hello. Joey sa Kilayan sa OIC. Ay sa kun niyo embargo dire ha. I-stretch pa ninyo ng kone utang dia ha. O si Yenle. Ero di mo dia Brad, shout out ko dia sa Unli Foods. Hurot na lagi Brad, hurot na. Ilo dia sa intanan mga kaway-kaway dia sa mga staff dia sa Unli Foods. Okay.
Karong adlaw again isa gugmang giyahak natay letter sender nga nagpadala karon og paminaw mong tanan tapos after aning pagbasa sa atong story tanaw nato may gala kung naba mo'y mahatag nga advice. Kamo or makadungog ba mo sa akong Apex Herb? Kana. Kana. Yeah. Madonggan to. Walang tingog. Madonggan ba to? Donggan to bro, nawain mo tingog pag ano. Mag-overlap siguro sila doon. No? Mo-overlap siya. Samora to kay bye. Bye. Okay, ito na mga ibigan. Ako na lang tirang intro na lang para napag-apoy tingog. Okay. Ito na po ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Yeah. Madonggan ko, Erp. Yeah. Nanay. Yeah. Yeah. Madonggan ba ko, Ana, Erp? Donggan. May audio. Na-Erp. Ido ko na to itong mga ulo. Hinundo mo na to ang atong mga kagahapon. Itaas ang mga kamay, iwagayway. Dear mga ka-BBS, mayong adlaw kaninyo diha, Brother Bernie Bitok-Bitok, Master Fufi, Ojo Romanteko, og Maria Pelengera. Maria. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Riza. Puntiberos? Senador. Riza Sulbelano. Layo na kaya na. Layo na kaya. Nita Sigera. Okay, nice. Itago na lang ko sa pangalang si Riza. Woo! Riza. MOR na ako'y 5 years na nga karelasyon. Naitago na to sa pangalang si Rene. Oh. Dili common nga pangalan mga igala. Rikistas. Rikistas. Basta Rene kay dili kayo gwapo na, medyo average lang ang beauty. Basta mga Rene akong kailangan. Dili kay Malvern Rene gina. Dili kay gwapo, di po kayo tunta ka pa, sakto lang. Kanang bitong tipo nga beauty nga kung makasakay og pick up burag okay na. Mo gwapo, wala na. MOR si Rene in BBS, fairness. BBS. BBS niya, BBS. Si Rene nanay trabaho. Kumuyong kag makabuhi na ba sa pamilya? Ay perting buhi ah. Miski pa tulo ka pamilya pwede buhion. Ho? Biri ni bay? Mo na isakto mga igala. Mo nang niaging tuig November. Nag-effort kayo siya. Og nag-propose siya sa akong kasal. Di ay.
Okay, MOR, anang gabi una, gipangutana ko niya, will you marry me? Loh. English. Isn't it? Nakapangutana gyud ko, tama, isn't it? Okay, MOR, siyempre, MOR, dili ko gustong magpadalos-dalos. Muna ang pagpangutana niya, wag gidayon ko nito bag diritso. Wow. Pa-juicy. Nagpa-order pa kog 5 ka crispy pata. 8 ka sisi. Tapos 3 ka serve nga bulalo, large tanan. Wow. Dol, katarap. Nanawag pa ko sa akong mga friends para mutabang og kaon. Wow. Wow. Para gyud makaunahon akong tarong kung musugot ba ko nga magpakasal. Wow. Oh, wow. Amazing. Okay, MOR, medyo nagduduwa pagyapon ko kay medyo wala pa ko nagpa-request gyud kog banda pag yun ato sa bar. Unsa to nga banda? Unsa ta? Apelidoan ng Rene. Rene Robredo. Lenny to. Lenny to, Rene. Muna ang among gikuha gyud ato nga banda kay si Clyde Aquino. Social. Inside City. Inside City ang nagtokar. Ayan. Para mas Yes. ma-feel yun na mo ang kanta. O sa dihang nagkuha na-order na tanan, nag-take out pag yun ko. Then I said yes. Wow. Ah. Woo! Boss, I am more! BBS. Letter ang woo? O na, nakapita. Nasa- Woo! nasa- Woo! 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 Yehey! Napagaling yun. Wala kayo na magibasa. Woohoo! Yehey! Napagkatawa. Yehey! Happy kay ko. Yehey! Ano guys yun? Mga ka-BBS! Dili po sa ingon nga excited kay ko pagkaugma nangita na din mig events o wedding Organizer. coordinator. Yes. O gusto gyud nako nga MOR DJ ang host. MOR DJ. Napilahon nga rate ang iya. Na ko gi PM MOR gi tagaan ko na siyang rate. Wow, kamahal. Nana sa letter. Na alay nakabutan niya. In Muto gipaingon na ako kay Joe MOR kay Brato. MOR, in fairness, yung package with DJ na may noon. Ah. So nag-hire may Need, DJ. photographer. So nag-hire may DJ nga na DJ. Wow. Gusto kayo. Og naay photographer. So ginali naman mong event coordinator nga dili lang ko mako photographer. Organizer. Og DJ spinner kay na naman daydaan sa host. Wa mo sugot ang event organizer MOR. Kay package ko daw to. Familiar lagi ng story. Okay, MOR, yan na inamon tanan. Og syempre ready na po lang among kaminyon. Again, MOR, nagsabot mi atong November. Ang problema lang, ang naitabo kay nag-COVID man. Oh. Nana. MOR, abi na mo dali lang ning COVID, punyeta, hapit na mag... So, naka-ready na tanan MOR. Tapos, ang nakapait pagyod, kiniadto siya Cebu, na-lockdown siya dito sa Cebu. Ayay. Og MOR, nawatan sa kong trabaho, naka-lockdown ra pug ko sa among lugar. Sige lang MOR kay makahulat man ang gugma. Ses. Sa sound. So Storya. gi-postpone na mo MOR. O ni okay ra man pud ng DJ nga host nga i-postpone na mo. Nalipay ra pud siya, di man na mo bawion ang down payment. Dili na daw yan? Di na bawion ang down payment. Ay, salamat. Nakaginhawa gid sa MOR. BBS di ay nakalimot sa Oo. BBS. Nagasto na ba yun niya sa quarantine period? Ayuda. Napalit na ra bagbalas. Wala na, actually, gitamlan na. Napalit na ba sa iro? Napalit na ba sa iro? May galing wag gibawi ang down. Sa lahat na ba istorya? Sa lahat na ba istorya, long distance relationship. Napamangyapon ng gugma, sa unta mangyod, wa mangyod nagdaw maning COVID. MOR, ang among BBS. BBS. Sorry. Ka BBS.
Ang among balay at bang og basketball court. Ayay! Usa ka adlaw ni ana, tingala ko kay syempre tungod sa quarantine, nabibo ang basketball court. Ang mga tao wala na kuan. Naisa ka lalaki nga kulbag barok. Guwapo, tisoy, basta lagi. Taas. Ay, Pero tingala ko pagtanaw na ko kay he looks family. sino pa? Kana bang Bro, bro? Ang iyang sa tiil kay familiar po. He looks family. Anak ko ba? Anong bro? Familiar yang naong ba? He looks family. Los familiar din. Familiar de ay siya. O sa dihang ni smile siya sa ako. Siyempre ni smile sa ako. Abi balag snap. O kalito sa niingon nga. Grabe bay, snap na kay bay. MOR medyo na-confuse kong. Kisa din siya. O sa dihang pagduol. MOR ang akong ex-boyfriend sa high school nga si Carlo. Yay! You know. MOR nakauli din siya. Kay Seaman man siya. So nakauli siya, medyo nasisintomas karon nga hila na tog ubo. Necessary. Pero wala nun sa gidayariya. Wala gidayariya. So medyo dira kayo. So kung siya, persons under monitoring siya karon. Nando siya sa ICU. ICU. Nakagawas na. Di kay Si Ayu. Dili kay naman dato yang kauban naglingkod tapos gianaw. Sa lahat na mga istorya mo ambot basta ka to nga day wa ko kasabot sa akong feeling. Burag na makpak ang akong mga intestines, mga liver. Large or small Yes. intestines. Burag, kalabitong happiness nga murag di ka kasabot na murag na ba, nanimaw na nagkakanso kay nakaihi na di ka sa mong self. MOR, nagbulag ramang good me tungod kay dito sa Manila mag-college. Pero wala may nga nagbulag tungod kay third party. O siyempre tungod kay bata pasad mi ato nga time. Alaka. MOR wako kabalo nga murag ambot ba nag-exchange mi og numbers. Gikilig ko sa dihang ni chat siya. Murag napukaw ang among mga kagahapon. Alaka niya. MOR mas excited pag ko nga siya ang mag-chat kaysa akong boyfriend nga si Rene nga nasa Cebu. Nga napoy sintomas karon og ubo ug hilanat. Sila doa. Nagkasari niya. Ambot ba? Og tuon man dagan na kay kuy lamulamo mo adto sa basketball court. Wow. Usahay magbitbit-bit tala ko sa akong iro. Sound. Napot siya iro. Jesus. Dugi. MOR Pimiro mura di pa nako di ko kasultion nga minyuonon nako na ko'y karelasyon. Apan wala ko'y chowes. Wala ko'y chowes. Di ko gusto mamakak. Wow. Bisan pa man MOR nga murag ni balik ang kagahapon pero syempre ako gigyapos ang gisultian. You know what? It isn't it. Sa daw? Asa? Kasi Bisaya to. Amot, kasi Bisaya to. Kabalo ka. Kabalo ka, marag dili yun. You know what? It isn't it. Sorry kayo, but I have a boyfriend na. Oga, actually, minyuno na kita na mitungod lang sa COVID, wa madayon. Yay. MOR ni Smile si Carlo. Insya nga, I know. Wow. Kabalulugan siya, ha? Kay dugay ramang ko ga-follow sa imo. Wow. Hala. Siyempre, natingala ko, ha? Hagkas nga, friends balay ka. Friends balay ta. Nito bag ko. Ingon dugay ra. Wala ka kabalo. Ang ako lang nakabutang sa Facebook kay All Rock. All Rock. Okay, Carlo man siya. Gibali. All Rock. All Rock. Para dili daw halata. Oh my God, hindi ko OMG. Ikaw to. Korean man lagi profile pic. Ano, tirada na. Profile, ano man yun? Profile pic? Profile pic. Ano man?
Profile pic. Profile pic. Profile pic. Profile pic. Profile pic. Effect of profile pic. Profile pic. Effect of picture pepper. Joke ka, pwede ka mag-DJ. I-guess ka na mo din yung sunadan. I-joke na yung bisag sayop yun. Palusot pa yun ba? Si All Rock. Pero Carlo All Rock. hindi. Ano yung apelido ni Carlo daw? Katigbak. Carlos Agassi? Katigbak. Sa tinod-anay lang, sa akong pagsulti niya, burang naganan akong kaugalingon, abin ako di na siya mo text. Pero ka BBS, wala man siya muundang, oy. Nag-text lang gihapon. Og sa diyang usa ka gabi ni ana mga 11:05. Oh, wow. Pila ka seconds? 11:05. Nag-text siya And? sa ako nga na daw siya sa gawas. Yeah. Nag-walking daw siya sa iyang iro. Wow. Yoy! 11:05 ba? PM. 11:45. PM na? PM. Grabe ba? MOR ni gawas ko. Sa diyang pagstorya na sa ako, medyo nakasimot yung gamay nga medyo nakashot ang kulas. Yay! Ate ko sa tiil. Dili. Medyo nakainom, pero nag-sorry siya sa ako, pasensya daw kay medyo nakashot daw sa siyang mga amigo. Pero okay daw siya. MOR iyang gipakita kanako ang amo mga karaang love letters. Halaka. Lalaka. Ay, so Laka. sweet. Ipag-ungkat na. Napabay love letter karon, Mare? Wala na, no? Magyapon. Cards ba? Cards? Wala na? Ikaw ba, maiya pa ba ni mo? Napabagay ginatang nga card sa mo, love letter? Napa ba? Karon wala no. Ay, wala mo. Mas sweet mi sa Virtual una. na tanan. Mas sweet mi sa una. Kay effort yan ng love letter. Ba? Oga, napagi-usa ka love letter dito nga sunog. Mo ditong last Sunog? nga love letter nga kailangan namin magbulag. Gisunog daw niya pero wa niya gituloy-tuloy yung sunog. Oh. Yan. Og sa dihang wa ko kabantay medyo nitulong ako mga luha. Kalit ko nag-sorry sa iya. Ha? Kung anong ni-give up ko sa relationship, kiniadto lang siya sa Manila. Og MOR paspas sa mga pangitabo, nagtsula mi atong gabi una. Hala, grabe. Suway pagduwa-duwa mga Sa way igala. pagduha-duha may gala. Ang among iro, ang iyang iro ang gidaldal walay nabuhat kundi sa pag-aw-aw na lamang. Aw! Nagtahol. Nagtahol. Pero kabalo ka unsay meaning ato yung pagtaol? Unsay- Sana all, sana all. Sana all! Sana all! Sana all! MOR na siya ko. Isa pa, sana all. Nasyak ko. Pati akong iro nasyak pag ingon nag sana all. Nalaparo na ko siya pag humana mong isa ka oras nga tsula. Hala, grabe. Isa ka oras pa na realize. Isa na ka oras. Bastos ka nakuratan ko. Sa to. Bilang ako kasukas na. Huy, ano? Huy, no, sa to? Ano lugar? Okay na. Grabe nga kuratan. Okay mo, gusto na ko siya pakuratan na puluto. Katulo na ko siya gipakuratan. Og tula tong gabi una, grabe, tulala gyud ko. Nakaingon magyud ko sa kong self, oy nga, I'm falling in love again. Hala ka diya. Tulala sa isang tabi. Di Mga- mapaka- Mga ka-BBS, the other Sunday, ambot ba, nganong nisugot ko nga moadto sa ilang balay. Way laing tao. Timing kay kanila ko yung mama, siya ragid isa. Nagluto siya sa akong paboritong pagkaon. Na-remember pagkapon niya akong paboritong food. Katong high school pa mi. Og nitog-tugaok ang kuan. Ang manok. Gabi naman ah. Og nagluto siya og adobong sitaw. Sitaw. Sita talaga. Og tuod man ambot ba ni adto dito kamera duha. Og sa diyang Carlo? ambot ba? Na-experience na po na ko balik ang akong pusod ni sangyad sa fluorescent lamp.
Nagi na sa letter ha. Nasa letter. Nisangko ang akong pusod sa fluorescent. Oh my God, wa na mo mapugna na nga mo mga kaugalingon. Nakadagandagan ko. Nakuratan na sag ko. After pila ka hours. Nakadagandagan ko nga nabilin ang panty sa ilang sala. May grabe perti kayo. MR o ka-BBS? Mahog yun. Ang naitabo. And guilty kay kong paminaw. Ano naman? Minyonon ba ako? Nitubag sa MRF, nitubag. Ulba niyo letter, ah. Yung letter, ha? Mga letter kayo. Wow. Nitubag. Minyonon ko, mga chustimel. Unsaon ako ni. Ba? Unsaon ako ni. Dapat ba muli kay kuaning bag-o pero ambot ba murag mas gikilig na may ko ni Carlo karon ug mas nalilab na ko sa iya. So tiyan bala ko si Rene. Uy. Una na ako nga si Rene ba magminyo na ba tayo na postpone lang tungod sa COVID na mo na ni ron. Ang pangutana Nakatulog ang DJ Miguel. Asa bagyud ka ko ani karon? Undangon ba nako ni? Sa ba? Or undangon ako ni? O doon gyud. Doon na ako undangon na lagi nimo na. Undangon ba nako ni or undangon ako ni? Ay. Wala man sure ni copyright siguro na ba ni copyright ni? Na. Na yan eh. Naagay po ni copyright ni? Na. Yes. So mangita tagoy copyright dilo sa man yun. Maria. Kato na lang theme song ni Rene. Kabalo mo sa. Unsa man? Saman. Si Rene. Yun na, gid siya ganina ako nga iya gyud karon saan ako ni-enter ta. Uy, ayaw pa. Pagtunog. Sorry. Si Rene. Okay, bye. Last na to. Mangita taga ng indie dire bi. Asa may indie dito i-play bi para Napa kayo kasagala. Hindi dia. Hindi tayo pwede. Vamos na. Ay, mugya po ni mo anay. Sorry. Wala may kanta dire. Ang bright mo gino. Di asa may ako bi. Ikaw na lang. Standby. Ito na lang, ito na. Ayan. Ano ta? Ito na. May sa mata. Kani daw bi? Mata? Si mata? Kani siguro bi, kani bi? Bisaya man eh. Sama niyo Yung bagong song na lang ni Brandy. Love Triangle. Ay! Ayay! Welcome, Justin Magaliano. What? Nawala ng audio. Audio herb. Di na madungog ang tingog herb. Audio herb. Na, giap na.
Hapit. Gamay na lang, oh. Hapit Uy, na, ah, hapit mamatay. Hapit na siya mamatay, may gala. Kasi dili siya nagsulat ana siguro. Dili. Wow, grabe makasaway. Murag. Wow, grabe kayo makasaway ng mga himig handog, oh. Uy, wala ko hingon. Si Maria kay pag-ubal Uy, anak di gid si naman Maria. katawa. Maria si Maria bag-anak gid siya. Uy, OA ka. Okay na. Alright, there you go, mga igala. Unsa ka na siya ba? Love triangle. Matawag ba na nga love triangle or murag kuan mo to iyang isa, di ba? Hindi, kaya ang lalaki nga si Dapat to Rene, kagusto man sa datong laki. serious. Sabagay, nay kuan ba, usay na ay kuan ba nga, siyempre, naman sila history po good, no? In fairness. Kung siguro ba ko to, maging sa grabe nibigay din siya ng laki. Pero in fairness, tungod kay nanay ex daan baka siya o nay kagahapon mo nang medyo dali ra kayo mga igala. So, Okay, mora to kuan siya. man gyud. Okay. Decision ka man to nila in a way nga silang duha nag-decide. Murag nag-struggle gid siguro to gyapon eh. Di ba? Grabe kay to nga struggle, I'm sure kay di ba pag primero pa lang unya pero ang imong decision ana hinahinay ba? Hinahinay so so may problema kung akong ihatag akong number. Di man na. Hinahinay. Reply lugar ko ani. So may problema kay wala man sad. Okay ra man sad ni kay friends man sad ni. So good na dayon. Yeah, correct. Uy, Well, actually, Okay, ang, compromise ba? ang pangutana sa diri may gala, kung kamo ang nasa kuan sa part sa babae karon, unsa ang imong buhaton sa imong sitwasyon? Ayan. kung asa siya kuan siguro ba? Heart. Kung asa yung heart. Sige, pwede na. Pero ang pangutana how? How will you Auto how will determine. you? How Yes. will you balance? Yeah. How will How to you determine lugar. nawala si Bernie. How will you? Na English Oh. magod-tagot. Lahi parang- di agyud ng mga puppy love. Di dapat wala na to niya kuan na kanang gitumpangan. Di ba? Kay lalaki ba magparamdam to kay tungod basing lahi man sa iyang Or tumong baka tinguha. pareho sila Diba? love language ni Poppy nga medyo matouch kanang naa-adapt ana. always ang presence. Tama. Unya tungod sa Unya, FDR. Yeah, na napunan ang mga pagkukulang ni Renee. Pero dili man sa to sala ni Rene nga na-lockdown siya kay tungod sa COVID. Di ba? Sala gini sa Huh? kuan. Sala gini sa COVID. Sala pag yun to ni Risa nganong giato ba siya sa Senado. Imong gud ko nga Riza. Ano ito nga Risa de? Risa man guni nga kalsado ba? Oh my God, bakit tayo ganito? Pero Carlos Bernie. bitaw kung Live pa ba kung ta? imbot ni Live pa. live Live pa. Pa naman, sorry. Pero So, kung bot again. ni mo hunaon na ka na marag tao ra man gud pod si Risa. Kung bot ni hunaon dili ka makaingon gyud dayon nga salawahan din siya diretso, cheater na din siya. Kay kabalo ko nag-struggle gid to. Naalang gid to yung mga moments gid Kato si Carlo giabot to saya kay harassment to pagsulay. Pero iya magitumpangan. Oo. Iya magitumpangan. Pero again sometimes dili ta dapat mo judge sa mga tanga na again tao ra ta mga igala. Tao ra ta nga ma-attract kana bitang kung moingon ko perminti mo ingon nga. Bisa pag minyo na ka or na kay Sino relasyon. ka permiti kami ingon? Mo na moingon ko sa inyong mga partner nga for example si Maria, bisa pag moingon kag nanay boyfriend baka dili automatic nga di na lang siya makagusto mo attract og gwapo. Munggu. Wag na ta magplastikan pa nga ang ending din kay imo baka siyang kasab-an kay ninsola gwapo na silos-silos din ka. Di man good mura mo my God, mura mo og namadlong og iro nga di mo aw-aw. Di ba? Mo na gina siya. Dili sa ingon nga maminyo ka, ma-attract gina siya, normal na siya ma-attract. Ang preana karon di ta ma-judge. Sample, wa na dayon ang kasal. Tapos pandemic pag yun, so way laing kuan lingaw sige lang adto sa basketball court kay ilang balay nasa kilid sa basketball court. Ibot na pag yun na to na sila sari-sari store. Dito pag yun mo tambay. Mato siya sa basketballan kay dito siya mag-TikTok.
Dito sa pwede. Or nag-walking with the dog. Mag-exercise, yan. Exercise. Talabi ka na timingan po nga. Uy, gwapo. Wailain mo siyempre ano ito. Gwapo ang... Tapos, napag-history X. Tapos, in fairness pag yun, ang ilang pag yung gibulagan, dili pag yun bitter. Yay! Ang ilang So, ikabulagan, kung so lagi tendency, wala man pagibuhat ang lalaki, nangumusta raman, ana, di ba? Oh. Tapos kadugayan lang, tungod kay nakuha, nangayig number, siguro ang mga paligyas na mga istorya, adlaw-adlaw siguro. Sometimes, napuy nga na, nga bro, nabaguhan ka ba nga, uy, everyday naninig good morning, ana, taburag new topic, So mo nang siguro primero wala niya intensyon nga diagyon mo pa na may tabo. Ang ihan lang po kay lalaki nagtinarong man pud og text, wa man pud ingon nga giharas siya. Ni-reply ra pud siya kay sayang kay mahurot na lang iyahang kuan, mo expire na ang iyahang anli. So ni-reply lang pud siya may gala, di ba? Hanton nga wasa nagtuo nga uy, gadjut lang. Anong naingani naman ni, ana ba? Ta sometimes sa balo ang feelings nag-iusay nga feeling nga di gyud nimo mapugngan. Bisa pag ang mind mo ingon nga ayaw lagi kay minyo ka na. Yes. Nagi nga na ang imong mind mo ingon nga dili pwede ayaw pero daw bi karon. Di ba? Nasay wata kabalo na laing og pamakba og panila gisabay niya yang pamakba og yang panila may gala. Dito na. Ta nagtsula pa. Agay. Dito 1 na hour pa gyud ay nakurat. 1 hour pag yun ang pagkatsula, aya pa na nakurat. Unsa to nga Pero pagkita dako mo gud ang possibility siguro ba nga kanabitang murag happiness ramang kay iyang na-feel ani no? Kanang murag happiness kay iyang na-feel kang kinsa to Carlo. All rock ang all rock. All rock na. So murag kirig all rock, oh my god, all rock. Gakakilig siya, gakakuan siya pero siguro kung ako ang babae mag-weigh siguro ko kung kinsa ani nga lalaki ang willing ko mo sacrifice, willing nako dawaton, willing nako ana siguro dili ang katong happiness nga kuan. Kung na ba na kuan ba nga posible nga nang wala ka kabantay nalipat lang ka ba no? Pwede ba na may taboy nga na? Nga wala di mo intensyon nga. Wala ka kabantay ba nga? Di mo kumuli kay ani kay wala man po ningon na kuan yun. Ay naman. Wala na mo nabantay. Basig may lang mo diskarte yung lalaki ba nga giunsa nga. Di ba kay challenge ba na usay sa itong mga lalaki no nga unsaon na to nga in a way nga mapakilig nimo ang babae no nga dili in fairness ba na ba mga lalaki nga may mo diskarte ba nga kanabang shucks maldita mo kita ni siya pero ngano napahumok man ginimo ang maldita. Makuha ang kilig. Nakiligod siya sa imuha. Di ba na pinga nga mga style kanang adlaw-adlaw nimo. Wala ka direct ni naingon nga I love you, gusto unta ka ichula. Wala nga na pero ginaadlaw-adlaw laghinay ba murag ang pagdiskarte murag cancer cells ba. Inahinay ra pagkatrabaho karon pak. Hi. Di ba naman sa una naubang nga sa opisina. Sugol na ka sa hi. Hi guaps. Di ba na guaps ka na. Ginom na. Wala. The following day na sad, na-afford. Hi, uy, guwapa kayo siya karoon, bay. Pagilom. Di ba? Every day. Hantod ba nga, di na kakabantay ba nga nalambot na di kakadugayan, no? Di anal kay da, hi, guwaps. Thank you. Uy, thank you naman ko. Ano ba? Nananayin ba, no? Pero napansin, everyday naman. Tanay one time dayo, niundang din siya, nakabantay din siya nga. Wala si Kwan ron, no? Absent siya. Oy. Yay. Ipangita na. Ganyan talaga ang mga girls. Ipangita na. Uy, yun. So, nangita na. Wala na nawag niya. Ana. Di nagsugo, di ba? Tapos, magdungan na din mo mga lunch. Na rin nagsugo. Lakaw. Yan. Outing. Hinahinay. Pero nga, na-fall naman day ko. Yan. Muna akong next question, Maria. So may nangyayari yun nga na, Maria, ng yes, yun na ng unpredictable. Ma-develop ka. Ayan. Ug ang pinakalamira ba nga feeling yun, or ang pinakaligon pag yun, kanang na-develop nga feelings. Dili ka nang kalit nga pagkita, uy, love at first sight, uy, ganahan din ko. Dili kay na, kanang medyo okay, sa sugod, maayo. Pero lahira tong, that's why bitaw mas ligon ang relasyon na kanang college sweethearts gid mo. Kay college sweethearts mo pag nag-uban mo, nakita na ninyo yung mga primero pwede nga inilahanay lang sa, di ba? Actually ako naman yung na-checka sa BBS.
Nga hantud tong kay college mo, dagan na mo yung mga time nga kanang walay klase, gauban mo, na yung mga time nga mga birthday, mga fiesta, nag-uban mo, nag-inilhanay ba? Which is dili pag yun mo yung nga attracted to each other at first, but kadugayan, sige na mong uban, sige nagkuan, mas deeper na ang inyong pananaw sa usat usa, di na lang ang physical thing, dili na lang ang kaputi ni Maria sa iyang blonding nga buhok, iyang red lips karon og pulang aping. Nakita na ko siya nga masino, ay ganan ko sa iyo kay iyang ATM siyang mamag yun. Balik na sa tali. Oo ka, naglumilom na ko, na siya sa pikas kwarto. So medyo na ano na ba nakita, ay kundi siya loving mo siya nga daughter no, ana. So mas wala na ugat na kayo. Oh, labi na gyud ka lang. Naon sa? Nag-college din ka? Mao lang istorya din. Walang pod. So di na yun, nagkaugat na or tungkol ato siguro sa sige na istorya, labi na gyud kung hungawanan ka sa problema. Usasad na no? Ay. Kana. Yeah. Di ba kanang hungawanan ka na kay mga family problems, na kay kuandila Ay, sa sabak kay mo na yung mga diskarte. Ay, sabak kay mo na diskarte. mao na lagi dayon. Istorya day mga problema, ay kape yung mama ba, kuan man gud ba? Uy, ko no lagi. Ikaw na, diyan na dayon. Pag diyan nagay moabot sa mga family problems, kumusta man imong kuan? Kanang anak nimo, kumusta man ka? Single mom man day ka ba? Sis. Sus. Kumusta imong kuan? Pa-slide. Day, Joe? Bili ko ng mga single mom. Ano din Okay, Joe. Ina na, Joe. Ano, idol kita mo mga anggog yung mga single mom bagay. Dili ba lalim may mong inatay, inahan pa ka, tatay pa ka. Idol kita ka, bay. Pakis, bi. Kinami. Sige nga, sila. Sige, ito sa paminahon sa nato ang mga tubag mga igala. Ayan. Si Jaini, I think ingon anak yun siguro na basta makita ni mo imong first love. Ba, medyo issue sa ni kung di lang siguro ni sa first love lugar, lahi ang dating ani. Lahi gid ang feels. But na-confuse na siya, na-miss na niya ang memories, dili ang feeling. Ba? I remember the boy. The boy. Dili na mao. Dili na mao nga team song. Asa na? I remember the days When you hear with me. Asa man ang memories dito, Master Pops? Mao ka. those laughters and Memories. with Memories. you. Ibuwagan niya yung Maroon five na lang. fiancé. Magbasol na siya. Ibuwagan niya yung fiancé, magbasol na siya. And ayan niya ma-realize, ibuwagan na niya. And I thank you. Dili Mabukit sa tanan. point sa Bulagan. Hindi po, Dili takabalo. tanan, Sa dili tanan. takabalo. Basin day po day. Every biya ginapili na to nga mga choices na naging ay consequence. But we don't know. In relation to that, Erp, Ah. kanang naiuban nga kung pilion niya si Carlo, naiuban sa mga girls ha, Mm. na in love, nabalik. Ah. Tapos si Luoy lakayo si Rene, di ba? Luoy. Pero ang makigbulag siya. Mo man iyang desisyon kay kani man gid iyang gipili, pero ang may tabo or dili niya iingon ni Rene ang tinuod nga rason. Pwede. Nayosay nga mayon ba nga kuan good I want to find myself ba nga na ba mayon. Mag-grow sa... Yes! Dayon mag-grow daw pero pag ana din after 3 months sa Lahi ang gi-grow. Ika-third month na kanako kuan ha. Uy! Kay Leila. Kaya Para apil 3 sa months rule. 3 months. Silin or di siya assurance kung minyuuno na wa na may tabo pa. I have a friend at the day of her wedding. Wa siya gito nga sa church. Ha? So, Oh Na, di na my ba? God. I-exist din na inana. Maribo, tayo na. Nana. Pero di na. Nobela na. Oh. Kanang taas bitaw kayo ang kuan niya na convince na bitaw siya nga. Runaway bride? Magpakasal na. Dili ka na bitaw. Magpakasal ko dili nagkuan siya, nagdoubt. Pakasal ko dili. Dili uy nagkuan naman. Sige lagi na convince na siya, na. Pag abot na po din, balik na po di ang feeling mga murag di ko sure ani ba ana. Mao. Abot na gyud sa pinakatumoy. Dito na gyud siya mingon nga mo na gyud ni the rurok of the walang hanggan. Taon daw ni. Pero Day niya, late na niya na-realize. yeah. Scary. Pero kabalo mo, kung dili gibito mo sure, mas may na lang yun, ay sagin mong sulod sa kaminyoon. Pero ito niya, kung kailangan, sa bagay lang, ang nakadown lang ito ba, kaya nakadown na sila sa host,
Moto yun. Mo ba ning host parihaan ni Rene? Parin sa letter sender. Ay mo din ni karon. Mo din ni ay mo din ni ningon siguro nga pwede ba i-cancel na mo imong Cancel na mo kaya cancel among kasal. Dili pwede na nasa contract na nasa contract. Agay. Dabi. So magpakasal na lang sila bahalag kuan. Tungod lang gyud kay ang host dili na pwede ma-revoke. Di na pwede ma-revoke. Lalaki daw kuno sa iyang amigo nga wala gito nga. Yes ba yun? Lalaki pog yun. Maulang. Ano ba yan? Na-realize niya ang best man, Menday. Well, again, sige, ito na, isa-isa ta. Kamo, kung namo sa pante, kung namo sa tiil ni Kuan, sa atong letter sender, kung sa may angay ninyong buhaton, or kung namo sa part nga, kailangan mo mamili sa duha, like kunwari nga na Maria, nakaid pilion duha. O sa imong buhaton, how will you weigh things? Ana, sa tiil anay lang. I mean, wala man tayo. Ang issue mo, di mo ka, in fairness ay di pa po siya minyo, di ba? So, di po ta maging nga, girl, ligid pwede girl, kay minyo naman ka. In fairness, lugar. Minyo nun pa lang noon siya. Ibutan na lang nato yun ang sitwasyon niya is karon is na-confused na siya. Si Juan o si Pedro. How will you weigh, di ba, ang mga butang-butang? Wala mag-isakto gid anak kinsay. I'm sure kung si Juan imong pilion, I'm sure na i-consequence na. Kung si Pedro imong gituloy-tuloy, I'm sure na po ilang consequence na. Di ba? Ana mo gyud na. Tama. Example lang ha, siguro, pareho sa netabo ni ate, kung ako na sa iyahang part ka ate, letter sender. Siguro, ako asang i-sure ako ang self. Alulo ko balloon. No. Kung asa ko, feeling na ko, lao ba? Kaya sa og time, guys. Tagaan og time. Okay, manggiya po ng time. Okay. Tagaan ako time, mga ko ang self. First. Ayan. So, dili sa ko mag-jump into conclusion nga bulagan ako to si Rene. And di sad ko mag-jump into conclusion nga padayuno na ako ni si Carlo. Si Carlo. So, labi manghanggat si Carlo. I'll stop. Nangon yun ako na siya. Yeah. Ako mag-stop siya ako di sa ako magawa sa basketball na siguro. Ay, akong i-try nga, i-distance sa ako ang self. Ayan, kay din ka na, diba? Pinumin ka nga, wala lang, may tilaw-tilaw lang sa gyud mi. Di pag ko maka-uugay kung asa pwede. Ano na lang yun. Tilaw-tilaw na. Sige po, oo. I'll find myself first. Pero dili gyud na ko mag-make og any decision nga major, like bulagan gyud to siya, or makikuyab na ko ato niya, not telling Rene. So, i-distance na ako akong self kang Carlo. Ayan. Ganon. Okay. Ikaw, Erp. Ako? Sige, ikaw. Kinsa nga, Erp? Ako. Dili, pareho ka pamili ko. Ako nasa pwesto ni sige nga sa babae gani. Ni Risa gani. Dapat na nakasala na mo ko adto kay tungod lagi sa kamingaw niya sa atong iyang boyfriend. Pero dili na niya dapat ipadayon pa, di ba? Maghulat siya dito kay para sa ako makita man nga seryoso si Rene sa ilang relationship ba kay committed. Kay nga mo magipagminyo ba sa iya si Rene? Mo propose ba sa iya ha? Di ba? Mo plano ba og wedding? Mo book ba sila og host na si taga MOR? Yo kung dili pa siya sure sa iyang feelings. Ang host gyud ang basihan na ni wedding. Di ba? Sa mo to siya nga dapat undangon na lang ni Rene. Para sa ako, undangan to ni Rene iyang pagkikita kay ni Risa. Pagkikita kay kay Carlo. Ana. Kay wala kay pa siya paingnan ana. Kay kato biga naman to kay Carlo pagkikita sa ila. Kaya marag nakuha naman to agi. Kailan ka, Carlo? Friend mo? Oo, Agassi. Carlos to, Carlos. Carlos na ito dahil, Carlos. Carlo Aquino. Santana. So, to ako, bay, mas dito ko kay Rene kung akong nasa pwesto ni Risa. Yan. Okay. Ikaw, Master Pops. Gifted man kay si Carlo, be. Mausan.
Wala man nagingon ganina sa lahat. Sa kanila gid. Mausap ang advice. Well, actually, mausap ang advice. reklamo gyud si Maria. The same pagyapon ang akong ingon. Timbang-timbangan gyud niya unsa gyud ang kalipay o kay kung kalipay lang icing lang gyud yang nakaon, no? Dito sa Pikas murag dagan naman kaayo nga mga nakita niya nga willingness niya nya. Syempre naanapod siya naagian po dito sa pinakalites niya nga si Rene. So tan-awon niya kung di ba? Sure na magita nga gansig yung kay si Rene ani kay wala gid siya kabalo. Di ba? And I'm sure kabalo na si Carlo nga nanay siya Rene. Di ba? So ang may tabo ani kang Rene dagan gyud mo vote or dagan kayo mo kampi kang Rene kay luoy biya kay si Rene gyud. Wa bigid siya sala. Now, kung ako ang babae tan-awon ako, lagi no? What if wala ni ang pandemic, no? Tapos, correct. The same pa rin ang kuan, ang fairness, no? Tanawon din ako dani sa Pikas, basin naka-advantage lang ni siya kay naa ni siya karon dani sa pandemic, unya ako di ko kaadto dito sa kuan. So timbangon ako ni karon, ang akong kalipay dani mo siguro akong kalipay kang Rene. Unya akong dako dani basin ang balls po. Sa itlog, balik ta sa itlog. Wala lagi nag-mention sama kay mga. And then pag sampling di ba? Na magyapon na ang sexual nga kuan nga factor. Magyapon na. So dia matimbang gyud niya. Siya gyud mismo ang makaingon karon kay di man ta makaasyong ani karon kung kinsa gyud ang timbang sa iya. Now, kaubanon pag gyud na og prayer. Kaubanon pag gyud na para enlightenment sa Holy Spirit. Magpa-pray over siya ni Master Poppy. Maduol siya sa ako. I-PM ko niyon sa mga nangitabo. Kaya itong i-pray over. Pray over? Grabe. Mao na to. Siya na dayon ang mo-decide yun. Ayo. So, timbangon lang ang akong advice. Timbangon lang din sa. Ako sa mga dili nang nasatana. sorry. Alam mo para sa ako, Riza number 1, di na nimo mabawi ang down payment imong gihatag sa ko. Ikaw dito rin ko sa bookingan dai. Confirm gyud dai. Dato sa kontrata nga kung mo cancel mo wala. Forfeit na down payment. Discussing. Nipirma biya mo ko. Kung namin problema, kamura diha ay mo pandamay. Madayon og sa dili na down na. Kung madali ta, ipalo din ang advice nilang tulo, Master Poppy, ni Joe ug ni Maria. Okay, so mura na siya mga gala, sus Ginoo ko. Mao mo ba? Human ang istorya mga gala. Tabi. Risa, tama to Risa. Nadala ra ka tungod sa number 1 pandemic. So ako ning i-shoutout po na ko ang tanan mga nisulod sa ingani karon nga struggle sa relationship tungod sa pandemic. Naiuban na gud po nasanay og LDR mo nang medyo na nabaguhan, medyo ngano man ana ba? So ayaw kay mo pagkakuan relax kay na murag bagkuan ba? Nganong nagsara ang mga tindahan karon epekto na sa pandemic. So kanang inyong relasyon epekto po na sa pandemic. So relax lang dia. Timbanga sa pagbudaldala sa imong emosyon. Kung mo text siya, isin lang sa iyo. Pero kung di mo pungan, bahala ka diya. Tagay na lang mig selfie na imong selfie diya. Gusto mo rin mo singit itong mga yun diya. Pila may GM na. Ayaw. Pasani nga parang ayaw kay pandemic na nadala na kas pandemic. Ha? Si Rene taon loy ka dito. Parera ba sila na simptomas nga hilanat o gubo, ha? Naisari. Kaluong. Kung ipugos daw og bawi ang down payment ERP. Kung ipugos niya og bawi ERP, kung pugson gyud lugar ni Risa og bawi yung down payment. Daoto na ko siya sa social media. Nasa sa story. Nasa sa story. Hoy, day, buranday. Lain. I-post ang kontrata. Labi na karon kay crisis kayo. Basi kay patulpo ko may gala. Mga pamilya, ako na mo Instagram, i-follow ko. Salamat daan, Bernie Bitok 2. Tapos akong YouTube channel, Bitok University YouTube channel. Okay.
Okay, and syempre ako din. Check me out sa akong Facebook page, IG, TikTok, and my YouTube channel. And i-follow po ko rin nyo sa ako ang Facebook page sa Joe Romantico, Instagram Joe Romantico, TikTok Joe Romantico, YouTube channel na ako Joe Romantico or Joe Corny Vlogs. Sa mahilig o gaming diha, kuanta, games ta sa Master Poppy Facebook page. Napog ko'y bago nga gi-post karon sa YouTube na ako, so paki-subscribe. Kuanto Sa iba ko ron. Nag-food review ko og Food Panda. Tanaw na ako ba? Every time mag-order ko, akong i-review. Okay, good. Very good. And then trivia ginagmay. Okay. So at least naikabisihan mga igala. Palihog ko. Equal po, i-try po niya mag-deliver sila nga dini paingon sa Mumbalay. I-try daw. Mag-review din ko. Mag-review sa ta. Pwede ba yun na nga? Ikaw mo order tapos amo i-deliver. Try daw. Okay naman na siya. Kaya ikaw mo yung papabayron. Diba ikaw nag-suggest, Joe? Ikaw nag-suggest. Ikaw may nag-suggest. Ikaw bayad. Ayan. Salamat mga pamilya. Okay na si Maria. Ikaw, Maria? Okay na? Yes. Mana. Alright. Guys, kung namoy gustong episode nga tan-ahon, nami mga videos mga previous diri sa Facebook, or kung gusto ninyo nga sa Spotify mo, tapos labi na namo sa mga abroad, background ninyo nga mo ang podcast, ato mo sa Spotify, i-search ninyo ang Bitok Bitok University Podcast. Alright? Tapos kung gusto mo suporta sa amo, muhatag mo mga tip diha, tip na kanang muraga ng kwarta mga dollars diha. Okay ra gyapon kaysa mo may gala. Ganahan mo ba? Kasi ganahan lang mo diha. Okay ra sa mga. Okay ra. Ano sobra-sobra ninyo na mo. May gala. Dili gyud ganahan mo hatag og ayuda ana. Ayo, okay ra gyud kaysa mo may malipay gyud mi ana, ha? COVID pa, wala pa mi nakabalik. Maloy mo. COVID. Daghang salamat sa Uy Masoy. Rescue Alcohol o First Valley Bank, daghang salamat, and also daghang salamat sa Dirtbag. Ingat mo tanan, love you. Bye.